bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa kinaharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita kung unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalihugan. Oras mga kaigsunan, alas 8:10. Humanta ni mga igsoon, siguro mga alas 8:30, no? Salamat sa maong awit sa atong mga batanon ug maayong gabi sanan mga kaigsunan. Yung kung mga kaigsunan kay usaray atong ginikanan si Adan ug si Iba ra gyud. Ambot ug moangkon pa pud mo ana. Kay si Adan ug si Iba ato nang ginikanan, mo bitaw hinungdan niya ang tao adunay kamatayon tungod sa atong unang ginikanan nga napakyas pud sila mga kaigsunan. Yahay ra gid unta kung wa kitay kamatayon, no? Kamutabok tag karsada di kita muling. Bahala kay pagsilot kung taliman ta mamatay, no? Karon mulingi-lingi kita. Kaya ko nakita mga kaigsunan nga usa ka salakyan nga auto nagsulod sa ako nga truck karon kay ang truck ni hunong man kay nay ni tabo kay lagi na may cruising ni hunong ang dakong truck wheelers karon ni hunong pud ang auto ya sulubot sa wheelers karon katong nagsunod sa auto kay nakatulog na ako kay nasakyanan das magi ang maong auto mga kigsunan sumal sa ato bugitong gibalik-balik pagtanaw. Murag, gusto naman sa nung kadangaw ang gidako na lapat ko. Tungod sa pagpusok. Bakit lagi ba mamatay sila? O, di ba? Muna nga, ang ato rong topic about the born to die. Pagkatao niya mamatay. Di pa punta mamatay, di pa punta matao. Di ba? Huwag niyo mga igsunan. Ingon rin sa Ecclesiastes 3:1. To everything there is season. Sa matag butang adunay panahon. A time for every purpose under the heaven. Matag butang adunay panahon. Panahon sa matag usa adunay katuyuan ilalom sa langit. Wala mo may bulong ikatunda pa ko ng mga kalawasan kasi makaingon ko ba na ako yun diba? May balubong mo mga kaigsunan pilay karibal na to sa diyang matao ka ang sperm sa lalaki pagbugan niya ngadto sa egg sa babae palukyal na kanang matres sa palukyal naa din na ang egg sa babae nagpaabot din sa murusot kabalo mo pila ka buok ang sperm nga ibuga sa lalaki pag magkontak ang babae ug lalaki kabalo mo is 25 million usaray mabuhi wala pa mo tiil wala pa mo kamot puros pa lang ikot pero grabing ilog ninyo kinsa makasulod kung duha ang makasulod sa palukyal sa babae duha ang matao kanang gitawag lahot duha kung tulo ang makalusot kay mga abdi kaayo tulo pud ka buok ang matao
Mao na nga ang matris sa babae ang matris sa babae doon na siya tag cervix. Ang cervix mo na magbantay sa ganghaan. Pag buga sa sperm ana milyon mugawas ang acid sa babae parang mapatay to niya kay kung dili to mapatay patay man ang babae di ba kag milyon na tao patyo na siya ang mabuhi ana may lang nay usa o duha mao na nga ngano man na sumala sa Salmo 40 Salmo 139:13 giumol ni Jehova ang tao sa taguangkan sa inahan kasi nagumol ang Diyos mga kaigsunan dunay purpose ang Diyos nganong gipakatao ka wala ka gipakatao sa Ginoo kay para nga gubo nimong imong lawas pinaagi sa bisyo wala mag purpose ang Ginoo nga buhion ko ning tawhana para nga lumsan niya sa bino ang iyang lawas dili mga kaigsunan may purpose ang Ginoo nganong gipakatao ganing kalibutan na o sa may purpose tanang butang isigtabang sa sigkaayo kung dunay tao nga nagkinahanglan ikaw gigamit sa Ginoo nga mutabang niya dili ba tinabangay mga kaigsunan kung dunay mga ospital ang matag usa mutabang unay purpose ang ingon sa Ginoo 2 Corinto 9:11 ang tao ang Dios naghimo sa taong dato unsa may purpose aron makatabang sa kabos kun way dato mga kaigsunan katong panahon sa Yolanda kinsa may nitabang didto ang mga bilyonaryo sa gawas nganong nitabang sila sobra na ilang kwarta mga kaigsunan no unsay purpose di ay gipakatao taning kalibutan na nay purpose ang Ginoo ayaw abusari ang lawas nato nga gihulman ra mga kaigsunan kabalo mo nga tulo ra gyud naa sa tao hello tulo ra gyud number 1 dili makapili unsa kunay number 1 dili makapili mangutana ko sa imo sister sa imong pagkatao nakapili ka ba sa imong naong ug unsa imong naong mao na gyud na nakapili di gyud ka kapili ana kay kun mamili ta dili ta niya tong naong kay matod pa nila apiki ni oh ana gyud ta kanang mga artista di ba mapili-pili ta na pero bisag mao na ang atong naong pero dibilupon lang usay nusnusan di ba nusnusan nato og kanang chinsanchong unsa man inusnus ninyo mga babae unsa na inusnus ninyo nya kurti-kurtihan, di ba? Hingukan. O niya, ang ngabil na to, unsaon gani? Butangag lipstick, para nga dili ko kaayo lagom siya tanahon. Develop, pero dili ka makapili sa panahon nga ikaw matao. Mao bitaw ning uban mga igsuon, nga mga gwapog, mga gwapag, mga ginikanan, ang resulta sa anak, kung saman. Gwapo, gwapa, nya maka sulagma puta ginikanan yung ana. Kunya kay atong ginikanan dili man gwapo, di pud gwapa ang atong mama. Ang resulta pud nato apiki pud ta. Nya dawaton man gina nato, lisod pud dito na dawaton. Kunya magmahay-mahay na dayon ta, magatubang sa samin, sige ingon nga nganong bati man kog naong. Mayingon pud ang ginikanan di maka-exempted ay. Kung papa bati, ako bati na ikaw gwapa. Sudpod, pareha sa tanan, unong tatanan. Pero atubangan sa Ginoo mga kigsunan, wala. Mao ginang imong naong. Original gina mga kigsunan, di ba? Original. Walay makapili. Pero, ang ikaduha, makapili. Bisag unsa kamaot sa tao, basta mangita, nagmahal sa kinabuhi, mamili, dili. Mamili, oy. Mulaktaw magani og bahay dito gyud mamisita imbis na naidalaga diya. Muadto gyud pikas. Mun dito magang namidaga diya sa matupas bungi mamili sanda oy naun naman. Mo pay bungi ta nya di pa ta mamili. Mamili bisag unsay kapansanan sa kinabuhi sa naong sa tao. Basta mangita nagmahal sa kinabuhi. Mo pili dili.
Ikatulo, dili kabalibad. Mga kigsunan ang kamatayon, dili gayud siya mabalibaran. Naay drama nga naguluhan dias DYHP sa RMN. Kanabitan drama nga naguluhan, Ginhawa del Pin. Balibaran ko ang kamatayon. Nabalibaran ba? Kaya kung mabalibaran pang kamatayon, si Fernando Po Jr. mga kaigsunan, dito mamatay. Si Cory Aquino, dito mamatay. Si Rudy Fernandez, mga gwapo. Si Dulpe, uguban pang diyang mga gwapong nangamatay. Silang Ayan, nangamatay. Mga gwapo. Gani ako ramang gani nabilin. Nga dili po kay gwapo. Katawa mo. No? Ang mga gwapo nangamatay pero wala sila kabalibad. Dili makabalibad mga kaigsunan. Matupas gitunan na to mga niagi, nga gidala ni Elder Bernard Plaza, kung oras mo na. Dili ka makabalibad kung imo ng kabahinan. Matod pa, di ba? Imo ng kabahinan. Kini si Brother Noe, dili mi maglayo og edad ani. Natao sa January, ako natao og February. Kasunod rami. Pero dili bot sabto nya pagka February ako na puy mingon ani. Walay tagna sad. Kasunod rami tao. Natao sa January, natao sa kong February. Namatay siya og sa manor. January po no. January, ako po pagka February, wa pa po kay bao. Sa imo na namang igsoon. Kung ako ng kabahinan, dili gyud ko mobalibad igsoon. Naay mga tao, mga higala, nga nag-andam mga lungon, sultian tamos tinuod, katong nag-andam og lungon hantod karon wa pa mamatay. Ang uban nga mga tao kunuhay mahadlok sa kamatayon, hasa naman sila karon nang parking na mga igsoon. Ito sa asa man ni lubong na inyong kwan? Sa libas? Relibas. Wala rin ka season, itawag to na mo og purok J's. Purok J's mo na ng interior mga igsoon. Kaya ang amo ang lungsod din ha, sa barangay San Pedro, siyempre na ka purok. Ang ikanapo nga purok mo na ng interior. Dagan mo po nagpasakop purok J's mga igsoon. Ya, wala magiging kabalibad. Kasagaran dito, pagsunod na to sa purok J's, makita na itong mga naong dito. Wa ko kitag mga picture dito nga nagmugot. Sa pula na to si Kono, na maging na yung picture si Noe. Kamugot mo na? Wa! Ang tagias, minatay mo nagmugot. Pangatawag mo mga kaigsunan. Kaya bisa kung saan pa natong hilak, ang yun nagkatawa siyo. Sabi mo, ang beneficios kamatayon, nindot kayo. Mawala namang utang nimo, di ba? Kung nang utang ka pilaga mo pagkapantay nimo kisa di na kang bayad na kay patay na maga. Kunya sa kaon wala na ang PPP biyaan na niya. Kung ano mo si meaning sa PPP? Pamahaw, paniudto, panihapon. Wala si problema na. Kitang mga buhi, grabe ka problematic. Mamahaw ta, maniudto, manihapon, pagkaugma. Mamahaw naman sad. Mamahaw, maniudto, manihapon, pagkaugma mo gyapon. Unya kun wa kay kwarta. Bagulbol man din ang asawa, mayom ning asawa, wa ko mangandoy niining kinabuhiya. Nalimang ka na, bisag kulo na wala na kulo kay hurot na. Maunay ko sa mga buhi. Ang buhi kanunay mukayod nga naman mukaon pa man. Pero ang mga minatay, mga kaigsunan, wala na. Kung sige ngon sa Pinaday 14:13, sa diya nga ang tao mamatay, mukuyog man kaniya ang iyang maing binuatan. O sa kuno, mukuyog kaniya, makapahulay na siya. Abi mo kaigsunan, kana bitang pulong na season, sabi ni Saya na mga panahon. Panahon sa pagkatao. Sige ngon sabi, ito basa 3:2. Panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay. Naaday mga panahon-panahon.
Magbantay ta igsoon. Unya kadtong mga ahinti sa lungon mga igsoon, na ako'y kailang ahintis lungon himasag Biblia, nahibalo nga ang ahintis lungon nga ang kamatayon panahon-panahon. Sa diha nga naay namatay mga kaigsunan sa inyong lugar, kanang pulong panahon, wala na mag-inusara nga na mamatay. Pinakaminos 5. Muna nga katong mga ahinti, karong ginamay namatay diya, andam na sa daan og mga kining pinapanan. Iyan ang gipangduaw tong mga diabetison. Ganto bita maglisod na ginahawa sa kimusunod naman sa to. Pirma na. Ay, pirmahe. Sa man pirma? Pirma lang kay ang Biblia nagsulti panahon sa pagkatao, di ba? Kung ay mabuntis, magsunod ang mga buntis. O, panahon na ng mga tao. Panahon sa pagkamatay. O sa may panahon sa ting-uhong. Uhong ba? Ligbos. Di ba, October? October ba ito? Wala mo kakuha, no? Kung sa'y panahon sa mga... Kanang naman ubo ang mga ligbos. Kanang kilat-kilat na naman. Wa manggunay kilat-kilat niyo diri kay sige mag-uwan. No? Dito sa Cebu Igsoon, pag kilat-kilat na din siya mga uhong nga moturok. Pag na uhong din abot yung sunahan, hinilaghan na sa uhong. Nga naman panahon sa ting uhong. Moingon gani kag panahon sa kamatay na ay daghang manunod. Pila nakabuok dire. Nalubong ng isa, di ba? At atbang. Di ba? Ibog yung punong parente. Oh, nalubong na. Nanasay kaming. Ilubong ngay na sa te. Second trip pa man na may third trip. Pero wata kay balo kinsa. Muna batay-bantay lang yun tayo igsoon. Kaya kung tabok sa kalsada, batay-bantay yun. Di ba? Kaya nga naman, naay panahon sa pagkamatay, naay panahon sa pagkatao. Unya ang kamatayon, dili na siya kabalibaran. Unya daghan kaayong mahadlok sa kamatayon. Tinuod bang na, kung masakit, pataruntan na dayon nga. Yato kong doktor. Oo. Pero mamatay na gikuan Di na ko kaginhawa. Atong doktor. Pag-abot ito, imbes baskog pa kayo. Iyon ang doktor nga. Kamatyon na naman Tuhan na. Oh. Pagkadungog sa masakiton niya ningon doktor nga kamatyon na naman Nisamot og ka-stress ang pasyente. Wa na mulihok. Niya ang doktor kana kay wa na mulihok, murag patay na na. Una-una niya nga, uwi pa magyug ko. Nilihok siya. Bisag nga agi ikaw sa asawa, ngayon mga asawa, ay lihok ba? Kaya ngayon ang doktor, patay na ka. Diretso na ka niya. Kaya kining asawa, magkiksonan, magproblema sa bana, nag-ampo mo ng asawa, kunus amo ni pahawayan niya kung bana. Oh. Pagliho ka na, mayroon, ay nagliho pa, kaya ningon ang doktor na patay na ka. Doktor biya nag-ingon, saan patay na magbubuhi pa man ko? No, muna, ang asawa, pinaka-beautiful sa balay. Ang mga bana sa mo po'y maghugaw-hugaw sa bahay. Muna, mayroon po mga asawa nga, pastilan, kung moabot ka, turyo may nga, magkay mo yamukat nga tumbay. Kaya ang babae, kung nga na sila flower. Ang mga lalaki, mga igsoon, gikuha sa bug sa yuta. Genesis 2, giumol sa Diyos ang laki sa abog sa yuta. Mao na nga ang mga lalaki, ug may mabilis balay, hugaw pa sa pinakahugaw. Na mga bret ng sablay, na mga sapatos nga nanglagpot, na mga medyas nga nanglagpot. Pero pag-abot sa asawa, perting limpyuha mga kigsunan. Nga naman, beautiful ang mga babae. Muna ko na ning kalibutan na way babae. Kami mga lalaki, di kami magpakabuhi pa. Nga naman, kisa mamaya mong kuwan na may mga babae. Pero inumduman na to, pag-edad sa babae og 50, pag-edad sa lalaki tungtong 50, diha na magpait mga kaigsunan. Diha ang bugno. Nga naman kay ang babae, sultihan ta mo, pag moabot nag 50 kapin, nagpractice na nagbalibad. Pag-ingon sa asawa, pag-ingon sa bana,
dahil schedule. Mayroon po ng babae, ang seper gibali, diri na sa lubot, magsusunan. Ibig di ba, diri na sa tubangan. Diri gibali na, diri na sa lubot, ibutang. Ano man, nag-practice ng babae o balipan. Okay pa tong mga 30, 40. Okay pa to, pero pag edad nag 50 kapin, kana bitaw nga magminupos ng babae. Unyang mga lalaki mikupos na sad. O wa na, sinugdanan na, hantod ang lalaki, mag-arburoto na siya. Kanunay suko, kanunay suko. Nga naman kay pag-abot sa balay mo hangyo, di magyud ang babae daanan na may daay mga hinanay nga mga pulo nga ayaw lagi. Ayaw lagi kay kapog kay akong lawas ron. Way pugsanay, mapriso ka. Nanaway balaod ron niya kung mamugos na ito asawa, priso yun. O, bawsi. Nanay bawsi ron mga igsoon. Pag ingon si mga asawa dili, ayaw yung pugsa. Nga naman, priso ka. Kay mabawsi kay nanay balaod ron niya, way pinugsanay. Bisag ato ng asawa, dili na ito pugson. Pag ingog dili, ayaw na lang yun pumugos. Ilambang la sirog, asa ni mo na ilambang ni mo na. Basta kay, ay lagi siyang pugsa. No, ay nagpugsa. Mao na ni dagan, nagingon ang Ecclesiastes 12:1, muabot ang dautan, ang kadautan sa batanon. Kung sa may muabot nga dautan sa batanon, niya, kung ang batanon mahimong tigulang, mao na nay iyang dautan niya, niabot sa iyang kinabuhi. Kung imong basahon tanan, ang versikulo 2 nag-ingon, mahadlok na siya mutanaw sa ubos, managkurog na ang iyang kalawasan, ang iyang mga tiil managkurog na, maglisod nagkalakaw, tungod sa rheuma, arthritis, lisod na gani, malibang kay pagpungko ana, mo nang nakakita kog CR dito nga, mulag na amay ko sa motor, ka na dito, krang-krang, di ay ang tagiya atong balaya di ay puros mga riyumahon. Paglibang nila mukapyot kay sakit ng tuhod. Kunya pagtindog mukapyot yapon kay kumo na nila resulta di ay. Kamo swito naman mo mga riyumahon na. Di ba magtukod-tukod og asa magtukod kay sakit ng tuhod yun. Malibang sakit, pagtindog sakit. Oh, agoy, paglingkod aroy. Pagtindog agoy. Pagkita. Abi na Ikson, kung dili tapat yun sa Ginoo, mag-edad tag 120, may tagdita masakit. Wa magitigulang nga di masakit. Na, masakit mga kaigsunan. Hanap na, kung yung basahon ng versikulo 3, ang iyang pananaw, hanap na, managkurog na, di na kaila, o dili na siya makadungog, bungol na. Pagbutaas na imong edad, membro na ka sa BBB. Bungol-bungol, baho-baho. O, BBB. Bungol-bungol, baho-baho, panos-panos. Muna na siya membro sa BBB. Bungol-bungol, di nakadungog. O, ayaw! Di mo tingog, di mo makadungog. Paglingin niya, oy naman ay tao, ano magamanawag? Kani haran na nawag. Bungol, buta-buta. Buta-buta. Di na kayo kaklaro. Antipara na. Oh, magkanap na ang iyang tanahon. Kanap na. Ikatulo. Baho-baho. Oh, kay mangihi. Kinidig mo idara na ta. Nagtuo na ta na. Nakasuway ko na. Kinangihi kung ano mang nabasa mga kundiring paa. Huwag ko kabalo ka. Kinidig mga idara na Ikson. Ang ihi, mubaog. Wala na ba, murag mulikoy. Padung diri, batay ko na mga tiguang diya ka ng manimba. Kung ba, mga ansog. Kaya nga naman, nagtuo siya nga milusot na. Kaya may mga laki, palusot naman ng musbuho. Kaya namay sipir-sipir, palusot. Nya nagtuo man siya nga nilusot na dili pa man dito maong katunga pa man dito. Nabaw dito pa doon sa iyang brief. Ta pag-abot ito. Kaya ang ihi sa lalaki hilabihan mo nakabaho. Lahi mang ihi sa babae kay matambok man ang tanom. Pero ang ihi sa lalaki patay ang tanom. Abot nga ano na. Ihi sa babae ibubo mo sa mga bulag. Prisko kay mga bulag, pero sa lalaki, ibubo, laya. Kung sa mga diferensya na rin.
Acid siguro kayo sa mga lalaki, no? Kaya patay man ang mga tanong. Pero sa mga babae, katawa mo yung mga tanong, gilindot mo kayo nga, risko kayo, bro, laki mong ihi. Tanawa ng ihianas mga lalaki, kanang mga sagbot, diba? Laya tanang palibot. Laya mga gigsunan. Mao nang ingos Biblia, pagbantay mo, kay dunay mo abot nga dautan sa tao, mao na ning pagkatigulang. Mga igsoon ko mo edad na kag 60, kung ari ka sa oras, alas 4 na sa hapon. Ang 70, alas 5 na sa hapon. Ang 80 to 90, alas 7 na gabi na. Padulong na siya mamatay mga kaigsunan. Si Francisca nga tagalite, nag-edad og 135 years ay namatay. Nakadawat to siya og 100,000. Gipunaan pa gyud kay nga naman niabot og 135. Ang iyang nagbantay sa nahibaw mo, pila edad sa nagbantay ni iyang anak. 102 ang edad mo nagbantay sa iyang inahan. Unya ang 80 ang edad nagdaro pa katong anak adtong nagbantay 80. Pagkatag-as og kinabuhi. Pero mamatay gyud mga kaigsunan. Sultihan ta mo sa katapusan, ang pinakataas og edad sa Biblia si Metusela, nag-edad og 969 years. Ang ilang mga pagkaon, mga utanon og prutas. Karon kay mga on naman tag karne, mga on naman tag bisag unsa, basta mo pilok lang uliho kaon mo ta. Oh. De layo rin si tinta, sukarap na. Kini namatay si Noe, 56. Oh. 56 kusog pagina mo dagan, basketball pa mga naikog. Kaupat, ka-game, 56 sa gugo. Kunya, kini siya gauna-una, basta baga lang mga kaigsunan. Wala na yun. Kaya ang baga kung mamadaot, apektahan ang heart. Mag-agaw man na ang heart o baga. Before ko mulingkod, ipasay sa ko yun eh. Nga importante, masayod mo. Nga ang baga, maunay mo cleansing sa dugo. Before kaunon sa heart ang dugo, ilabay na sa baga. Munay mo cleanse, munay mo hinlo, kabantay mo nga na mo luwa og dugo. Mayngon, hitibi na, ka nagluwag dugo, tinuod na, mo overflow. Kung madaot ang imong baga, ang dugo nga gipasa sa imo, mo overflow, mo gawas yung baba. Nagpasabot nga imong baga, diferensyado. Oh. Nga naman, dili dawaton sa kasing-kasing ang dugo o dili malabay sa lungs kining baga. Muna nga, kung mahinabako ka mga gigsunan, madaot imong baga, mapitahan imong heart. Muna kasagaran sa mga bisyoso heart problem. No? Nga naman, ang baga may atakihon sa smoke kining aso. O, muna nga, kung napay panahon, undangan na to mga gigsunan, para nga nindot ang atong paginhawa. Mga igsoon, balikon ako. Ang Biblia nagsulti, panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay. Ayaw mo ka problema kung dunay mamatay kay real talk, natural na siya. Kay kung di punta mga matay ng kalibutan na, mura man sa tagsini na, ihay-hay ra kay, what yun na makalakaw di, pang-sablay na lang mga tinguan. Lisod sa bugayo, may utong na lang gintana, di ba? O di, ta mga matay, dadagag 100 kapin, di na makakalakaw, di. Ligoon kay, hay-hay lang kasi, hay-hayan. O, mura ka di ako kining, mura ka sinina. Nasugot mo na. O, mura nga, ang kamatayon o sa kagasa sa Ginoo, nga naman taas, nakog problema, gianto sa sakit, papahuayon sa Ginoo. Muna nga, ayaw mo kaguol kayo. Kay kung atong tanawon si Brother Noe nag-anto siyang balatian, kapoy kay tanawon maglisod sa ginawa. Muna nga gipapahulay sa Ginoo para nga maayo na ang iyang kahimtang sa pagpahulay. Bueno igsoon tay kong panahon, salamat sa inyong pagpatalingog. Ugma na agyapon ta diri igsoon no ng tambong gyapon ta kay magtuon gyapon ta sa pulong sa Ginoo ugma ang adlaw. Wa naman tayo kong panahon, kini inyong amigo sa kahanginan, Jerry Laig. Madungog mi ninyo sa Ridjo Tingkay o sa
ato nga social media sa Facebook, sa YouTube, nga pagutingkay sa kamaturan. Thank you very much ug maayong gabi kanatong tanan.